May kamatayon ug tungod sa kamatayon lahi-lahi nga mga panghuna-huna ug lahi-lahi nga pagtuo nga naabot sa atoa. Ang uban mo ingon, pag mamatay ang tao, pagkahuman ana mosulod na siya dito sa mga hayop nga maglupad-lupad ay ayon na hilabti kay imo nang lulo, imo nang lula. Ang uban adunay po'y pagtuo nga kun ang tao mamatay, mosulod pud usab siya sa lain nga pud usab nga lawas. Pero asa ang tinuod ana? Ang tao ba mamatay, diretso na ba sa langit kung maayo siya o kung daotan diretso na ba sa impierno? Or nay usa ka dapit nga ginisenyo ang Dios kung ang tao mamatay. So sa Biblia mga kaigsuonan, sa Santiago 2 versikulo 26, nagasulti ang pulong sa Dios dinhi. Kay maingon nga patay ang lawas nga bulag sa espiritu, mauman usab nga ang pagtuo nga bulag sa mga buhat patay man. Kanus adaw mamatay ang usa ka tawo kun ang iyang espiritu mubulag ngadto sa iyang lawas. O aduna po'y lahi nga termino kung mohisgot kita og kamatayon. Kung ang tao daw nga aduna siya pagtuo pero wala siya nagbuhat sa ingon, patay gihapon siya sa atubangan sa Ginoo. Mao pa na ang duha ka klase nga kamatayon. Matud pod sa Ecclesiastes chapter 12 verse 7, ingon ko dinhi si Haring Solomon pinaagi sa wisdom nga gihatag sa Dios, ug ang abog mobalik nganhi sa yuta, ingon nga sa kaniadto, ug ang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Asa daw mobalik ang espiritu, mobalik siya sa Dios, ang kalag pagahukman kini ug ang lawas mobalik kini ngadto sa abog. Unsa ingon dinhi mobalik nganhi sa yuta, ingon nga sa kaniadto. Kay ang tawo gibuhat sa Dios gikan sa yuta, ang lawas nato mobalik ni siya didto sa yuta, ang espiritu mobalik sa Dios ug ang atong kalag nga mao kita, mao kini ang pagahukman pag-abot sa panahon. 1 Thessalonians chapter 5 verse 28, ug ang Dios gayud sa pakigdait. Ang Dios dili siya Dios sa kasamok, kundi Dios siya sa pakigdait sa mga tawo nga nagmatinumanon ngadto sa iya. Magabalaan kaninyo sa bug-os og pagabantayan ang tibuok ninyo nga espiritu ug ang kalag ug ang lawas sa pagkadili badlunganon hangtod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa daw ang pulos nato dinhi sa kalibutan? Gikinahanglan mabantayan nato ang atong tibuok espiritu, ang atong lawas ug ang atong kalag nga dili badlunganon sa tubangan sa atong Ginoo. Kung aduna kay anak nga badlungon, ang emosyon o ang feeling sa ginikanan masuko, maglagot, dili malipay. Ang mga Kristohanon anak ni siya sa Dios. Ang tao anak sa Dios, og isip anak sa Dios dapat dili daw ta badlunganon diha sa iyang atubangan. Mutuman kita sa iyang sugo, mutuman kita sa iyang kabubuton. Sa panahon karon daghan og nagkalain-lain nga pagtuo, apan dili siya biblikal. Kung ingon kita og dili biblikal, buti pasabot dili siya makita sa Biblia, wala siya gitudlo sa atong Ginoo, wala siya giwali sa mga apostoles. Una nga pagtuo, aduna kitay ginatawag nga annihilation. Unsa kining annihilation? Ang tawo mamatay ug mahanaw. Buti pasabot wala nay ikaduha nga kinabuhi, wala na joy mahitabo. Mao kini ang pagtuo sa mga ateista. Insa nang mga ateist? Ang mga tawo nga wala nagatuo nga adunay Dios. Wala na sila nagalaom sa saad sa Ginoo. Aduna pud tay ginatawag nga reincarnation. Ang tawo mamatay ug mabuhi usab. Buti pasabot mosulod siya sa mga sapat, sa iro siya mosulod, sa elepante siya mosulod, or sa mga alibangbang siya mosulod. Mao na ang hinungdan nga ang mga katigulangan sa una tungod sa impluwensya sa Hinduism
moingon sila nga nasa dako nga alibangbang ang imuhang ang namatay or parihaan ni na piso sa tubangan, ingon sila nga naa din ha ang minatay, mao na siya, nagsulod lang din ha. Tungod na siya sa pagtuo sa mga tao. Adunat po kita ginatawag nga purgatorio. Pagtuo kini sa atong mga higala nga Roman Catholic, ang tao daw kung mamatay, ibutang kini sa purgatorio. Buti pa sabot, kung anaa kay sala, ibutang ka dito sa usa ka dapit nga ginatawag og purgatorio para hinahinayan og hinlo ang imong sala o para mahimo ka nga malangit. Pinaagi sa mga pag-ampo sa mga tao. Og napod kitay ginatawag ang tao mamatay ug malangit dayon. Pag mamatay siya nga maayo, adto din siya langit. Pag mamatay siya daotan, adto din siya langit. So mangutan na ta asa ang tinuod ana. Ang tinuod naa sa Biblia. So tan-aw nato ang Biblia unsa di ang tinuod. Asa di ay ang mga patay. Sa Old Testament kung ang tao mamatay aduna siya'y adtuan. Mao kini ang giingon dinhi sa atong Ginoo sa Genesis chapter 37 verse 35. Og mingtindog ang tanan niya nga mga anak nga babayi sa paglipay kaniya. Kay siya wala bumuot nga pagalipayon og siya nagaingon kay mukanaog ako ngadto sa lubnganan nga magabalata tungod sa akong anak og mihilak ang iyang amahan tungod kaniya. Example kini sa tao sa Dios nga namatay ang iyang mahal sa kinabuhi. O ang tao nga mamatay aduna siya dapit nga pagaadtuan. Sa Genesis chapter 49 verse 33, og sa nakatapos si Jacob sa paghatag og mga sugo sa iyang mga anak nga lalaki, o di pasabot ginikanan ang namatay. Bago siya namatay, naghahimo pa siya kasulatan kung kinsa ang mudawat sa iyang mga kabtangan. Gitikong niya ang iyang mga tiil sa higdaanan. Bati ba sabot, nahimo siya nga namatay, og nitugyan sa iyang espiritu, og gipaipon uban sa iyang mga katawhan. Pagkapatay sa tao, nag-ipon siya sa iyang katawhan. Bot ipasabot, niadto siya sa dapit, nga sa diin naa po dito ang iyang minahal sa kinabuhi nga nangamatay, ang iyang mga kailang nga nangamatay. So naay lugar nga butangan sa Dios sa mga tao nga nangamatay. So ang pangutana, asa na siya nga dapit? Padayon na to ang pagbasa. Job chapter 10 verse 20 hangtod sa verse 22, maupod kini ang ingon sa Dios. Dili ba diyutay da ang akong mga adlaw? So unsa ang bot ipasabot? Dili ta magsalig sa kahimsog sa atong lawas. Dili ta magsalig kung gamay pa ang atong edad or tigulang na ta. Because ang kamatayon wala daw siya'y pilion. Ang atong mga adlaw, unsa daw? Diyutay. Dali rata dinhi sa kalibutan. Nan, humunong ka og pasagdi ako aron nga makabaton ako og diyutayng kalipay. Sa 21, sa dili pa ako mugikan, nagikan dito, dili na mubalik. So ang tao daw kung mamatay, adto siya sa usa ka dapit, pero dili na siya mubalik. Naatay mga pagtuo pag ang tao mamatay, naapa na dinhi. Naapa na ang iyang espiritu dinhi. Pero ingon sa atong Dios, kung nagtuo kita sa Dios o nagtuo kita sa iyang pulong nga nasa Biblia, ingon niya sa mga tao, kung ang tao mamatay, dili na siya mubalik. Dili na siya mubalik dinhi sa yuta. Dili na siya maglatagaw dinhi, magkinabuhi pa dinhi. Unsa pa yung ingon dinhi? Ngadto sa yuta sa kangitngitan ug sa landong sa kamatayon. Ang yuta mangitngit ingon sa tungang gabii, sa yuta sa landong sa kamatayon ug walay kahusay, ug diin ang suga ingon sa tungang gabii. Unsa daw? Ang yuta daw walay kahusay. Bot ipasabot na ay mga problema dinhi, kasakit, kabalaka, kung naa may maintenance, naapay maintenance dinhi. Kung naamantay mga sinimana, na ay mga sinimana dinhi, na ay mga utang.
daghan og problema sa yuta. Pero ingon sa Dios na ay dapit, maayo nga dapit nga iyang gisaad sa mga tawo nga nagmatinumanon sa iyaha. Kanus-an nato na siya maangkon. Mabasa nato na siya sa Pinadiyag 2 versikulo 10. Basahin nato ang pulong sa Ginoo sa Pinadiyag kapitulo 2 versikulo 10. Adunay saad ang Dios sa mga tawo nga nagmatinumanon ngadto sa iyaha. Matod pa dinhi, ayaw kalisangi ang mga butang nga sa dili madugay imo ng pag-aantuson. Tanawa, ang uban kaninyo hapit na ibanlod sa yawa ngadto sa bilangguan aron masulayan kamo o pagasakiton kamo sulod sa napulo kadlaw. Hinunoa ang pagkamatinumanon kanako bisan pa ang kamatayon ug hatagan ko ikaw sa purong-purong sa kinabuhi. Sige tagreklamo, naghimo man ko sa imong kabubuton Ginoo, naghalagad man ko kanunay nganong wala pa man ang imong saad sa amoa. Aduna siya'y nindot nga saad. Kung dili daw ta mag-undang sa pag-alagad sa iyaha, mangalagad ta hangtod sa atong kamatayon. Natay madawat purong-purong sa kinabuhi. Bot ipasabot, kinabuhi nga sa din wala nay problema, kinabuhi nga sa din wala nay paghilak, wala nay kagulanan. Walay tao nga dili gusto og ingana, gusto taghayahay nga kinabuhi. O asa nato na makita nato na siya diha sa atong Ginoo. O unsaon nato sa pag-acquire or pagdawat anak kung kita magmatinumanon hangtod daw sa atong kamatayon. Sa Numbers chapter 16 verse 30, apan kun si Jehova magabuhat og usa ka bag-ong butang ug ang yuta magabukas sa iyang mga baba ug magalamoy kanila uban ang tanang mga butang nila og sila mga naog nga buhi ngadto sa Sheol, unya kamo mga sayod nga kining mga tawhana nangamatay na. Ang mga patay aduna sila'y dapit nga pagaadtuan. O ginatawag kini dinhi Sheol. Bot ipasabot usa ka lugar nga ginatawag nga Hades. Padayon kita mga kaigsunan. Lucas chapter 16 verse 19 hangtod kini sa unahan. Asa di ang mga patay? Adunay ilustrasyon dinhi ang atong Ginoo, duha ka tawo nga namatay. Basahon nato ang Lucas chapter 16 19 hangtod kini sa unahan. Diha usa ka taong dato nga nagsapot sa purpura og lino nga manipis. Nagahulagway kini sa usa ka adunahan nga tao. Og nagkaon sa makahubong nga mga pagkaong matag adlaw. Wat ipasabot, tanan nga gusto niya kaunon, naa. Og sa guwa sa iyang pultahan, palubog ang usa ka taong kabos nga ginganlan si Lazaro. So duha ang tao. Ang taong dato naa sa iya tanang butang dinhi sa kalibutan ug si Lazaro nga naglubog sa yuta. Nga nalukop sa kabahong. Buti pasabot naa siya sakit nga gidaladala. Og gipangandoy ni Lazaro nga mabusog unta siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamisa sa taong dato. Og labot pa ang mga iro na nagpanuol kaniya sa ilang gitilapan ang iyang mga kabahong. So si Lazaro naa siya'y mga samad-samad. Og ang mga iro nagduol sa iyaha og gitilapan kini. So nagahulagway ka na sa kung unsa ang iyang kalisod dinhi sa kalibutan. Sa 23 og dito sa 22 og ang taong kabus namatay og gidala sa mga manlulunda ngadto sa sabakan ni Abraham, unya ang taong dato namatay usab og gilubong. Sa 23 og dito sa Hades, ang taong dato og ang Lazaro namatay, asa sila nagadto? Dito sa Hades.
sa nagantos siya sa mga kasakit, giyahat niya ang iyang mga mata o iyang nakita si Abraham dito sa layo o si Lazaro diha sa iyang sabakan. Unsay nahitabo sa duha ka tawo? Si Lazaro naa siya sa kalipay o ang taong dato naa siya sa kasakit. Subot ipasabot, ang lugar nga Hades natunga kana sa duha ka bahin. Naay lugar sa kalipayan o naay lugar sa kasakit. Sa 24, og siya misinggit nga nag-ingon, Amahan kong Abraham, kaluy iintawon ako og sugua si Lazaro sa pagtuslog sa tumoy sa iyang tudlo diha sa tubig aron ipabugnaw sa akong dila. Unsay buot ipasabot? Nganong gusto man siya og tubig? Nganong gusto man siya mabugnawan? Buot ipasabot ang dapit nga iyang nahamutangan usa ka dapit nga init. Asa ni? Kay ania ako sa kasakit dinhi niining nagadilaab nga kalayo. Kung unsa ang atong gitanong, mao pod kini ang atong pag-aaningon. Gusto sa Dios nga mutuman kita sa iyang kabubuton og nagsaad siya og kinabuhi nga walay katapusan. Og kung dili ka gusto mutuman sa kabubuton sa Dios, dili pud siya mamugos og naa siya'y panimalos nga mao ang nagadilaab nga kalayo. Mao kini ang giingon sa Biblia sa 25, apan si Abraham itubag kaniya, anak, hinumdumi nga sa buhi ka pa, nakadawat ikaw sa mga maayong mga butang, og si Lazaro sab nakadawat sa dili maayong mga butang. Unsa ang mahitabo pagka kita mamatay? Ignon tas ni Abraham, hinumduman nato tong time nga buhi pata. Unsa ang atong gibuhat? Nagbuhat bata sa kabubuton sa Dios or wala? Nag-usik-usik bata sa atong panahon sa paglipay-lipay sa dili maayong mapaagi or gigasto nato ang panahon sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo? Sa 26, og labot pa niining tanan sa taliwala kanamo og kaninyo gika pahimutang ang usa ka dakong bungaw aron nga sila nga buot mulabang gikan dinhi nganha kaninyo dili arang makahimo. Walay tabok-tabok mamahitabo. Kung naa na ka sa kasakit, dili na ka matabok dito sa pikas dapit. Kung naa ka sa kalipay, dili ka makatabok dito sa kasakit. Bot ipasabot, wala na'y second chance. Tinuod tong giingon sa kanta, habang may buhay, may pag-asa. Ay, dili dito kanta. Parang nadunggan ako to siya sa radyo, kuan siya sa herbal, habang may buhay, may pag-asa. Tinuod siya. Because kung kita nabuhi, pwede pa ta mubalik sa Ginoo maghinulsol. Pero kung kita mamatay, sama sa dato, giignan siya sa ni Abraham, hinumduman nga sa buhi pa siya. Unsa ang iyang gibuhat? Unsa ang punto? Importante nga motuman kita sa balaod sa atong Ginoo para madawat nato ang iyang saad para sa ato ang maayo nga saad para sa ato ang tanan. Revelation chapter 21 verse 9 hangtod sa unahan. Unya, mitungha ang usa ka pito nga malulunda. 21 verse 1. Ang bago nga langit o ang bago nga yuta. Sa verse 21, chapter 21 verse 1, og unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit o ang usa ka bag-ong yuta, kay ang nahaunang langit o ang nahaunang yuta mga hanaw, nangahanaw naman. So maabot ang time, ingon pa sa atong Ginoo, pinaagi sa sulat ni Apostol Juan, moabot ang time nga matunaw ang langit ug ang yuta. Og adunay usa ka dapit nga ihatag sa Dios para sa tao nga nagpatinumanon sa iyaha. Og ang dagat wala na. Og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasaw-onon
nga gidayan-dayan alang sa iyang pamanhunon. Sa bersikulo 3, og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nag-ingon, tan-awa, ang puloy-anan sa Dios anaa uban sa mga tawo, siya magapuyo ipon kanila og sila mahimong iyang katawhan. Usa ka nindot nga saad sa Dios, kung ang tao mutuman sa iyang sugo, adunay usa ka dapit nga sa diin tawgon ka sa Dios nga iyaha, nga kauban nato ang Ginoo. Og ang Dios gayud mao ang magpakig-uban kanila og mahimong ilang Dios. Og iyang pagapahiran ang kanluha gikan sa ilang mga mata. Nagahisgot kini pagkahuman sa kamatayon. Mamatay ang tao, aduna pa siya mga kagulanan, apan dito sa dapit nga sa diin iyang giandam para sa mga tao na nagmatinumanon sa iyaha, wala nay luha. Pagapahiran, wala nay kasakit na matagamtaman. Og ang kamatayon wala na. Buti pa sabot, magkinabuhi ta dito hangtod sa kahangturan. Og wala na usab unyay pagminatay, ni paghilak, ni kasakit. Kung dinhi sa kalibutan na ay ginatawag nga rayuma, arthritis, sakit sa tuhod, sakit sa ngipon, sakit sa ulo, daghang mga sakit-sakit sa lawas, dito sa langit wala na mga kasakit, wala na paghilak, kay ang unang mga butang nangagi na. So gaina, gihisgutan nato kung ang tao mamatay, moadto siya sa Hades. Kini, nagahisgot kini sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Pagbalik niya, tunawon ang mga langit, kanang makita nato sa kawanangan ug ang yuta nga atong ginatumban, mga tunaw daw ni tanan, og muandam siya og dapit nga sa diin ibutang dito ang iyang mga katawhan. Buti pa sabot katong tao nga nagmatinumanon sa iya. Sa verse 5, og ang nagalingkod sa trono miingon, tan-awa, ginabag-o ko ang tanang mga butang. Dili parehas sa kalibutan. Wala ta kabalo unsay itsura sa langit. Usab miingon siya, isulat mo kini kay kini nga mga pulong kasaligan ug matuod. Og siya miingon kanako, natapos na. Ako mong Alpha ug ang Omega. Wala pasabot kung kinsa ang Dios sa sinugdan, mao gihapon ang Dios nga magtapos sa kalibutan. Ang sinugdan ug ang katapusan kaniya nga giuhaw. Igahatag ko ang tubig nga walay bayad. Kinsa ang gusto kaluwasan? Naa sa Biblia, walay bayad ang kaluwasan mga kaigsunan. Gikan sa tubran sa tubig sa kinabuhi. Ang magamadaugon, magapanag-iya ni ining maong panlulundon, og ako mahimong iyang Dios, og siya mahimong akong anak. Kinsa ra daw ang makaangkon sa langit? Katong tao nga nagmadaugon. Nganong nag-ingon man ang Ginoo katong nagmadaugon lang? Because naay dili makadaog. Unsa nang dili makadaog? Dili makalahutay. Kung gusto ta maluwas, gusto ta og langit, gikinahanglan kita mulahutay dinhi sa kalibutan. Og sa verse 8, apan alang sa mga kalawan, og sa mga dili matinuohon, katong dili mo tuo o Ginoo, sa mga malaway, buti pasabot, pangit ang iyang batasan, alang sa mga mamumuno, og sa mga makihilawason. Unsa ning makihilawason? Kanang minyo tapos mo asawa pagid og lain. Og sa mga lumayan, kanang nagalumay para makuha ang ilang gusto. Og sa mga magsisimpag mga Diyos-Diyos, og sa tanang mga bakakon. Pati pasabot, kung magsulti ka, bakakon ka, scammer ka, online man na or personal, dili day ka kandidato dito sa langit. Ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaab sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. So kanus alang na ay langit ug naay imperno, pagbalik ni Kristo sa kalibutan kung ang langit ug ang yuta matunaw na. Pero sa atong panahon,
Kung ang tao mamatay, aduna siya dapit nga pagaadtuan nga mao ang Hades. Dili dahil mo atong langit, dili dahil mo atong imperno, o dili sa usa lang ka lugar nga mao ang Hades. O pagbalik ni Kristo katong nasa Hades, katong nagpatinumanon sa iya, kwaon niya, katong wala nagpatinumanon dito sa imperno. Sa mausap sa kalibutan, ang nagpatinumanon kuan sa Ginoo, o kung wala nagpatinumanon, hatagan niya og panimalos dito sa kalayo na nagasilaab. Mao kana ang tudlo sa atong Ginoo. Dili na ingon nga para hadlokon ka, kundi para mupili ka sa maayo. Para mas pilion nato siya because naa siya saad nga mas labing maayo kumpara sa atong kinahuna-huna. Natay ginatawag temporary happiness. Saan ang temporary happiness? Mga butang nga sa diin makalipay sa imuha, pero pagaantusan nimo pag-abot sa panahon. Gibuhat ang sa Dios ang tao, naa ang ulo sa taas, gibutang jud niya dira ang utok. Unsay punto? Dapat i-analyze nato. Huna-hunaon nato pag-ayo ang mga desisyon sa atong kinabuhi kung maayo ba ni sa tubangan sa Ginoo or dili. Unsa ang point? Gusto sa Dios nga motuman ta sa iya ha. Naara sa ato ang pagbuhat. Mubuhat ba ta siyang kabubuton or dili? Kung mubuhat ta, naay maayo nga ganti ang iyang ihatag. Pero kung dili ta mubuhat, dili pod siya mamugos apan adunay silot nga iyang giandam. Daghang salamat mga igsoon. Tinawag nga aduna kitay natun-an pinaagi sa balan kasulatan nga kung ang tao di ay mamatay, moadto pa siya og Hades. O pagbalik ni Kristo, diha pa mahitabo ang impierno o ang langit. Langit nga sa diin katong bag-o nga lugar nga puy-anan sa mga tao nga nagmatinumanon sa iya.